everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Kapdos! Kang! Kang! Naon sa mga kang, ha? Mipingit ka sa kasakit? Hala! Kang! Kadako ba ng samad sa imong agdang? Gitambalan kong akong samad sa agtag, Tikoy. Kapdos! Kasakit ka, anak, no? Kang, naunsa man na, oy. Unsa may nakasamad, anak, ha? Ang bronze nga hinagiba niya itong batad og lalaki. Bronze? Patay! Oh. Kang? Ano ka? Nagpingit ka sa kasakit? O niya? May katawa ka? Kang, ayaw kong ingna nga. Ngawa ka kulbai, anak. Ha? Nga bronze may nakasamad ni mo, ha? Wa ko mahadlok ni anak, Tikoy. Dili pa ko mamatay. Tungod kay lahi ko ninyo. Oh, uno? Tinuod, no? mas powerful mo na kay namo, no? Pero, sigurado ka? Sigurado. Asam kadapit kay kanatin mo sa papayang nagkanta. Nga naman nagsamad sa kong paa. Nagkaan naman og gawa ang kasakit o kangulngul. Mupadayon ko. Pero mi papá di acuerdo gusto muchacho extranjero. Yo te amo, Alejandro. Los hombres nunca digo mentiros. Nagaduol ako sa tingog sa papay. Napaspasan ko pa ako kung paglakaw. Hayag! Nakita ko na ang kawas sa langit pa. Magdali ko. Kailangan makagawas ako din sa langit pa. Doon ako sa tingog sa nagkanta nga babae. Siya. Nagatubang siya sa mga buha ko. Nagkanta. O ganun na siya ko na. Usa siya ka prinsesa. Mi mamá comprendes que yo sentir. Mi papá estricto por Alejandro. Dili ako si Alejandro. Matawag ang maong prinsesa. Ingon sa tao siya sa kaning ay nga panahon. Mihila kag maayo. Gano? Nanigi ko sa lahod sakay ng barko. Kini magkaoban ko mga pasahero ng barko. Gusto na breaking dagko. Yung mga naong eh.
Sus, ang mga naong klaro kay mga ungo. Adto gani paingon ang barko sa among dapit. Klaro kayo. Mga ungo gini ubang pasahero ini barko ha. Ang mga tao sa manako na ihila pangandam ay. Kaya kung kita sa mas manukol gini. Kuyawa ang dagana eh. Ako lang magkarambulan nga ni. Usan ako pag-ilan ni kasay ungo kasi di likado ni. Sila di sila kainan ako kani gawin ko pinababay. Nag-make up ko. Guwapam sa day ko. Hala, milingi man ako mga pasahero. Nanlingi man sila. Usap sa butan la. Ang uban murag mingislo. Pero ang uban naibipayom niya. Na may mikidat. Na may naibog tingin ako. Karong tiri kita gwapa eh. Ay, mga bati na bagay mga naong matawana. Ni Ana, nadako na ang mga importante kong mga dadonon. Mubiyan ako din sa amo. Ginoo ko. Bulikiin taon ang akong paglakaw. Nagpaabot na ako si Sister Pamela dito sa kumbento. Ug duha pa ka oras ang biyahe aron makaabot ko dito. Hapon na ra pa. Dili ko makahimong mubiya dinhing dapita. Og kung makagawas man ko dinhi og moikyas, ipapatay sa akong amang hari si Alejandro. Og dili ko uyon nga makasal ko sa nagustuhan niyang prinsipe. Hinungdan nga niya ako gibutang dinhing dapita. Sa imong gikanta ka ganiya, ako nasabdan nga masulubon ang imong gugma. Matagpo nga imong gilitok sa imong gikanta. Ako nasabdan. Bisan og managlahi kita og lingwahe. Dili ka taga dinhi. Dili ka sama ka namo. Nakasabot ka sa akong mga pulong. Oh, Kun mao, nagkakita ka mo ni Isaya Ermitanyo. oo. Katubang taas ang buhok ug bungot. Nga hapit ang mutugkat sa yuta. Oh, nagkakita mi. Ug yatagan ko niya ginog nga kapayas. Nga hilabihan kapait. Mao di ay nga nahisabtan mo ang akong kanta. Gusto ko bang makabiya din sa imong naimutangan? Este es nuestro el lugar, Ryan. Mao na kini ang among dapit. Og dili na ko mahimong mubiya. Dili ko mabuhi sa inyong lugar. Paabuton ko si Alejandro nga mahibalik ka na ako. Og sultihan ko ikaw. Talagsaon ka. Tungod kay nahiabot ka dinhi sa akong atubangan karon. Nga wa makatok. Managsama ka mo ni Felipe og ni Lerio. Nga nahiabot dining dapita. Og nga wa mahikatok. Mga apuhan ko sila. Apuhan. Wa ba di ay sila'y mga anak nga lalaki? Nga ikaw man ang muaki dinhi sa among teritoryo? Patay na ang among apuhan. Gipatay sa mga ungo. Viuel,
Estoy mapait usab ang imong sukilanon. Dili kami magdugay pa dinhi. May nung danon ang matagutlo. Kinahanglan nga makabalik dayon ko sa among dapit. Wa pa giday mahingpit og kaayo ang akong samat. Usasab di ay ang hinungdan. Kung nganong wa ka makatug sa akong pagkanta. Kay may samad ka man di ay. Ang katunga sa akong samad, naayo. Apan ang katunga, nagpabiling ngulngul. Ayuhon ko. Yo creo te ayuda. Como no, como no. Naayo na ang samad. Pero dili gid siya himpit. Ikaw na ang magtambal ni anak sa inyong dapit, Ryan. Kay kun alimon ko ang imong samad sa hingpit, dili ka na makagawas dinhing dapita. Tungod kay mamatay ka. Pero ang akong isuon, Recuerdas in un ratito mi canta Elia dormir. kung mao ka na, nakatuog dahi ang akong isuon sa diyang nakadungog sa imong pagkanta. Kaya ako samdan man, wa makatuog. Pamata siya. Pasaylo Dili ako makahimo ni anak. Dili. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.